So, unsa man ako na siya paghimo. Dali ra kaayo ni siya. Usa ra ni siya ka masking sa Canva gamit nato. Right, so di nato dugayon adto na to sa atong Canva. Alright. So, make sure na na may kuan blank. So, dali ra kay na, no? Tapos adto mo sa kuan elements. Type ninyo ang grunge. Then pinduta lang ni adto ka sa black. Apply and click photos. Mili mo background. Mili background. Tara. Dayon padakuon lang. Back. Next. Itap lang ng text, add tag text. So, halimbawa, fashion. Then, change ninyo ang font. So, type lang ang disclaimer. Disclaimer. Tapos, padakon lang siya. Okay. Ito nga na. Then, dito sa effects. Click outline. Adjust lang nato siya. O mga 4. Enter. Then, change nato ang color o white. Alright. Tapos, at balik ka sa apps. Then, type niya shape cutout. Cutout. Yung pilihan lang niya. Click lang. Tapos, export design. Then, adjust na to sa 1.75. Click export. Tapos, isa-isa ko naman sa click. Ayan. Mahimo na siyang pink. Kana. Then, cut out and add design. So, i-align lang. Yan. Tapos, balik ka sa element. Then, grunge gihapon. Tapos, change mo color sa green. Apply. Nga, mamili na po ito diri og design. Design. Kana. Good siya ni. Ano siya. And align lang. Matabunan ang text. Tapos, right click. Layer. Send backward. Right. Tapos, upload ka guan image. So, ako mo na ako napili. Then, crop lang nato para kinahanglan ani half lang sa tong lawas. Okay, then click enter para ma-crop. Tapos, padako na to. So, i-fit lang siya sa imuhang text. Okay, then tanggalon na itong background. Tapos, right click, layer, send backward. Then, muna na. Human na. So, masking lang na siya. Nga, grunge effect. Ang text, grunge text effect. So, maroto, dagang salamat. O, kung nakatabang man ang atoang basic tutorial sa Canva kung paano mag-design. Subscribe for more videos. Alright.